RMN. Hi, hello. Kumusta? Come on. Iyan sabi niyong alagad sa kanginin. Trifon Morales. And then my partner kapon diri si Juan Ditayad. Always say a prayer lang kita kanunay Migala. Ang pag-ampo lang ito. Di ta malimot ni ini. Ngatos itong labang magagahom. Lord, thank you kayo sa mga grasyang imong gihatag kanamo matag adlaw. Ug sa tibok kalibutan ang kalinaw. Salamat kay Lord. Okay? And then ako sa shout out sa makadiyot mo. Excuse me, ngadto sa akong mga kaila. Bago na ko na kaila si by Eugene Amores diya sa Marigondon, no? Nakita mi diya sa Saimer Paho. Saimer Enterprises diya Paho ni Lapu-Lapu City with Joel Saison. Isuon ni Ma'am Ruby Saison. Okay. Kita mi dito ang Saimer Enterprises dakin naminaw na to pita. Ang ilang mga empleyado naminaw usab kanato. Thank you kayo ninyo, no? Thank you kayo sa Saimer Paho o sa Saak o Lapu-Lapu City o sa Bandawi na aman ni. Okay. Mayang pagpaminaw ninyo tanan. Bueno, o ako sige pagmusta si Joel Polvera diha sa Compostela, no? Ito sa Green Lagoon Beach kang Joel Polvera og sa Camotes sa Santiago Resorts Homestays and Restaurants Association kang Joel Polvera diha napita og sa iyang mga empleyado. Thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Bueno, ang atong suwatan po ang atong hatagan ng pagtagad karon pinada kinis usak ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Inday. Kini mga tanong duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sinder si Inday. Kini akong bana makalagot kaayo. Di ka maong musabay bas panahon ba? Gusto na lang yung kinaraan. Kung nganong na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga paghitabo. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I wanna do. And baby, every time you touch me, I'll become a hero. I'll make you safe no matter where you are. When you tell me that you love me. Na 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 na. Ay, Mari, oy. Marinday. Marilukring. Hala, ikaw man na Mari, oy. Masuot ko, Mari, ha? Dali, suot dali. Uy, mamaghot ka, Mari. Ay, kahadlok Mari, kay kining iro, di gini mamaghot sa mga gwapa. Adi, ay. Mao ba? Oo. Abi na ako. Ay! Hala, Mari. Ikaw ka, Mari, dili mamaghot inyong iro. Sa mga gwapa, Mari. Ha? Bati na kog naong, Mari? Ay, ala, ikaw rin kasulti, anak, Mari. Dili ni bakakon inyong iro, Mari? Uy, di sa taon, Mari. Uy, kuan lang, masipet lagi din siya usahay, kay dautan naman guni siya matang iruagod. Munang pataka na lang yung pamaghot. Mao ba? Sunod, Mari, palitin niya nag-antipara inyong iro, Mari, uy. Sure, Mari, sure. Uy, yun na, unsa may ato ni mo? Mari, ang imong gipangita. Unsa man na, uy? Pagpagwapa. Unsa pa? Wow, ha? Unsa na siya di ay? Oh, beauty soap na, Mari. Barato ra. Unya, usa lang kasi mana ay wa na makita na nimo ang kausaban, Mari. We, mo ba? Uy, Mari, mo na akong gigamit. Ha? Maugid taon ni ang nakapausab sa kong naong, Mari. Mao di kipaghut kas among iro. Sige lang, Mari. Sabot ako, anak, Mari. Unsaon nga diferensyado man ka ng mata sa iyong iro, Mari. Oo, sad noon. Pero okay lang na, Mari. Uy, kay og bati pagkagnaong, Mari. Di kay gipaghut lang ka ng irua. Why siguro nagpa-inject na karon sa anti-rabies. Bungot sa ito'y. Bitaw, usa pa may lain produkto nimo diha, Mari, ha? Ay, nadakan, Mari. Sa may gusto nimo. Oh, kanong gusto gid nako nga mausab gid ang akong bayhon, Mari. Kada bang murag mo bata ko ba? Muputi niya mo hamis akong panit, mawa akong kunot-kunot sa akong panit, kana akong ta. Ay, problema na, uy. Gusto ka, ana? Dadante ka.
Sumirad uni mo na ako, Mari. Dan ante kag expert sa mga beauty. Na ako sa ila tali. Suod kay na nako. Gani kining akong daya maning mga produkto. Oh, mao ba? Oh, sige lang. Ugma mo balik ko ha. Dad ante ka. Akong kaila, usa ka beauty expert. So, ito bisita ni mo, day? Ay si Marilu Kring na maligyak iya mga produkto. Pango ba? Oh. O yan, nangutang, nasad ka? Nga naman di ay nakay ka cash, ha? Pastila ni mo miyong mura mo kag bag-o pa. Kano sa gud hitabo ka nakapalit og mga ingon ana nga imong gikasyan. Ade. Kasagaran utang manggod na. O, gani, utang lagi. Pero ay, isang palabi, maglusot ang bayan na itong mga utang po, doy. Hilom diha ay balik ka sa taani ha. Pirmi na lang kitang maglalis ani. Ano ko niya? Mao man gyud ka. Ako na gani, kung nagay ko'y orderon, daghan di kag investigasyon, mga pasingit. Pero ikaw gani mangutang, wa jud ka kadungog bisag igham na lang nako. Tila, sa di mo, grabe naman sa sige mo, pangutang sa gudiha. Pero, halala, pangutang, sige, maayo, sige. Pero, hindi paningili ka ito ba, ha? Ay, way problema. Oy, ako'y atubang. Pero ikay bayad ha. Kanusa ang gurgo nga, doon sa mo nahitabo nga, ikinibayad ako ba yun? Oh, mao gani, kakidort mis na ni mo. Kadiyot, nana. Kinsay, Mari, meng adlaw. uy, Mari, ikaw man ko na kasi mo kuyog. Ay, mo ni akong giingon ni mo, Mari, usa ka beauty expert. Siya si Terry. Terry. Oo. Terry ni siya. Madam, siya mo akong giingon ni mo. Oh, I see. So, siyang gustong magpabata pag-usap tanawon? Oo, madam. Mausap pa ka ni akong naong madam, ha? Madam? Recorded by X Thunder Gaming. Dali, lingkod mo, Mari. Ay, salamat. Pagpalit ito, mas snacks, Lukri. Uy, ay na lang, uy. Ako lang, madam. Kadiyot, ha? Abiyaan sa tamo, ha? Magkuha ko mas snacks ninyo. Kadiyot lang, ha? Kanalikwai, ma'am, okay na. Dako, paglamoy na akong kauban. Ay, ayaw lang. Uy, okay ra. Uy, naunsa. Okay. Gugay na lang kung wa makakaon aning. Sa gani nga na ni Day. Linusak. Oh, yes, linusak. Ay, pasensya na kay mo, madam, ha? Unsaon man good nga. Maura man good dali dirig snacks. Gus amo. Ay, okay lang. Well, excuse me, hamoy na mo sa akong tubig. Hello, abi na kog barko nga mularga na. Oh, So, Madam Terry, unsay ka suggest ni mo sa naong ni Mari Inday? tanawon ta. Well, depende sa naong, no? Nainaong nga murag dako-dako kayong trabahoon. O doon na sa inaong nga murag nakinanglan lang og milagro. Pero, kining iya, madam, unsa may kinahanglan aning iyang itsura? Well, super well. Ang gikinanglan lang aning iyang itsura. Mao ang gitawag og ritoki. Direkto? Yes, gamay lang nga kausaban. Hugot lagi kinahanglan. Mao ba, madam? Mao, ato lang pahugtan, arong mawagtang ka ng mga nagbitay, no? Bisan ng simod, no? Wala, murag naglambi. Sa kabitayan, eh. Hahay? Basta kay simple ra nga atong pagabuhaton, anak ma'am. Kuwanta ng mga naikanawa ko na naidapit sa kanang mga tumoy. Kanang mga kunot ba na dapit ka at ng inaton. Kana aron sa ingon mohamis og moputi sama sa bani sa saging ang kahamis og kapution. Alay, wow, panindot ko na, uy, kung matuman na, uy. Unsa man? So, kanang, madam, unsa may desisyon ni mo? Bitaw. Mari, unsa desisyon ni mo? Bitaw. Maglaruhay sa takan ng pila kahay gastuhon, anak, madam. Well, of course, dili man yun na mawa ang atong kawang gawa. Mahatag lang ko ni mo discount, ha? Kaysa pagkatinuod ka na mga ingunaan nga operation, dako kayo nagbayad. Kamay ra kayo ang 50,000. Ha? Ay, mga pila kay ihatag ni mong discount niya, madam? Well, super well. Ako lang nihatag ni mo og 20 mil. Uy, ala, kanindot, anak Mari.
Sobra pa sa katunga, Marie. Larga dayon. Oh, unsa man, ma'am? Ha? Kaya to himo sa labing madaling panahon. Unsa man, Marie? Deal or no deal? Sige, Marie. Deal or no deal? Wa ko musulti sa kong bana nga magparitoki ko kay nahibaw kong maglalis naman sad mi ug posible pa nga dili mo sugot. Mas may nang anak na kumusulti nga human na para mapugos gid siya og bayad. Unya. Ugma na. Mo na gid na akong operasyon ugma. Ay, operahan na gid ang akong naong. Ambot unsaon ka ni pagkulata nga mugwapa ko. Pero gikulpaan sad ko uy. Ay. Dai? Pali ka man tawag diya. Wa pa dong, doon ako'y gihuna-huna. Sa'yo nag-hasol ni mo, day. Wa man. Kasi wa, sakti ko. Sa'yo nag-hasol ni mo. Ayaw na lang, uy. Mga malagi hapon, di man gihapon ka makatabang. Turbida. Hindi man. Sawa, hindi ka. Siyempre, kung sa'yo gusto ni mo, tabangan, tagyo ka. Ayaw na lang lagi. Kasulti ka ba? Sa'yo kasol sa mong utok. Ay, ugma na. Sige na mga tuog na ta. Ay, bidan mo. Dalira ko. Ayaw na lang lagi. Unsab lagi na, ha? Magpausap unta ko sa kong naong. Ha? Pagtarong. Giubo ka? Pagtarong di, ha? Wala gi awa mo. Joker kay ka, day. Joker bitaw mo. Gig ka. Mamugos. Unyag sultihan na. Dayog ang mata mo. Siga ka ayo. Ay na lang. Ay na lang. Sas. Kalimtit akong gisulti. Ay na lang. Ay, hindi mo taon inday. Ay, pausap na di mo imong dagway. Nga, maom lagi hapon, ha? Di man ko ma-in love, ana? Ha? Sa'yo pang kuday mo, mo gyud na imong naong, diha ko na in love nimo. Ah. Usbon gyud mong script. Usbon gyud mo, ha? Sorry kay day, bitaw. Di na ko ma-in love di mo. Masakot ko ka-in love di mo kung di na ni mo ipausab. Noon sa... Unsa? Na-in love na ko ana imong naong. Ay, na nag-ipausab, Mas ha? masamot ka nga ma-in love na ko dukod mausab ni siya, promise, promise. Unsa? Sige na po. Ilang bayad na na? 20 mil ra. Ha? O iha, oy, karaan nagis reaction. Karaan to. Sige na po, pagtarong po. Hapit patagak imong kalimutaw, oh. Grabe ha, lugwaag yun. Ay, pag-sorry, ay. Pila to? 20 mil lagi. Ha! Matagag kinagkalimutan ni mo, di kumporta na ha, pag sure diya ha, unsa man ka, naunsa ka man. Day, dakuha sa nana, day. Ay na lang, sige na, kay baon ako. Ha? Bantay ha? Bantay, mujurjur ka na ako, ha? Ah, oo, lagi. Taga-ati ka. Ay, jir tabi. Nalipay kay ko kay misugot ang akong bana nga magparitoki ko. Mao nga pagkaugma, naluya kay ko kay gitagbaw man akong maayo akong bana agig bayad sa iyang pagsugot. Unya. Dong, lugay lang ana, diha palihog dong ay. Ingan, manang. Mamanang karon, lugar diha kana diha ay. Sorry, ma'am. Manang. Sige, manang man ko ni mo complete oh. Keep the change. Manisok lang. Kuwang pa man eh. Si kuwang. Kuwang una eh. Ano tito imong pliti una eh. Imong gihatag 105 raw. Oh, di na 100 to? Abi na ko. Zero lang gasto nga 3 di na. Ilom diha manang eh. Oh, ma'am. Zero good taon kaklaro anang 3 o 3. Hanap na imong meter god. No? Ami be. Sukli. Piso ambe. Oh, Sukli piso ambe. oo. Sunod ipaklaro ng imong meter ha. Tikas-tikas ng imo da. Para sunod sa mama. Hilam ay kapoy ni mo. Oh. Okay, wa na. Iahak na. Wa na gyud mo klaro no meter. Pagkakidot ya ina na. Unsa man inday? Ready ka na? Oo. Aha. Ready na sad ko mari. Ala nagsulti mari ha. Ready na ko mari. Okay, dire ta ma'am ha, dire. O ganiti palihog ni, Unsa ni madam? Rosaryohan. Dili ta magsalig sa mga medisina, ha? Kinahanglan nga apilan sa ginatog pag-ampo para mas magmalampuso ng atong operasyon. O, basin pa di ay mamilagruhan. Ha? Recorded by X Thunder Gaming.
Unya pila may sugilanon, milabay ang pipila ka oras na human ragyud. Unya giputos ang akong naong sa bindahe. Unya, Mari asa ko, Mari. Dari ko, Mari. Okay kay Mari. Inigtangtang ana ron sa bindahe, ana makita ang resulta ana. Sunod di mong iparituki kanang imong boobs. Mari. Oo, pareha pa sa ako, Marinay. Oo, tanawa. Ha? Naagoy pakwan ang sud. Murag na ipakwan ang sud, Marino. Ngulit na sa anak, Mari. Bugatan na sa anak, Mari. Suway lang, Mari. Unya, diha nang nakita na nako ang resulta, nakita nako sa dakong samin ang kausaban. Hala, Mari! Wow! Kahamis na si imong kutis, Mari! Ug may puti ka na, Mari! Hala, Mari, ka karsunis nga gialmirulan. Ay, ngan, Mari. Tanawa, Mari, tanawa. Tanawa sa amin. Jesus Mariusep, mahal ako na, Mari. Oo, Mari, mauna na. Lalo. Artificial Uy! Ikaw na, day! Dong. Ay, bagong na. Pagkadako na ko sabat, ultimo mo ang katawa, mura na kang Santa Claus. Ano sa? Inana na kang katawa, day? O niya, musulti, magsiging nga nga, babagan mo na! Haon man dong, hungot kay pangainat ang akong naong naona. Wa nagid kay bakit ang kunot sa kunaong no. Nagay perte na ang inata. Di ko katakom. Ano na makakatakom? Kung mutakom ko, ang akong baba kong takomon, piyong na nga po mata. Bangas ka! Mabirabad sa ubos, edi takom na ako. Maunang piyong ug ahatak akong Uy, mata. Patastasin na! Patastasin na! Ipausap na, day! Ipausap na! Dong! Mauna akong problema, Roen, na hawak ka bati mo. Lain kayo, no? Mabalik pa ka na sa normal ang akong naong. Pero tinagid akong lagutas, bayot og sa akong mari nga. Utrosang, oy, buoy. Di ka saban kog maayo sa akong bana. Unsaon manin ako, mura na kog nguho. Unsa akong buhaton, maulian mga ni. Unsa man og kamay pasulihon. Enay. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si? Kasi sender na ito. Atong sinder si Inday. Oo, si Inday. Inday. Ang iyang Lagi problema. taon anya sa ang problema ning Inday ati pres kanya Iyang lagi gipausab-usab pagpagwapa. unaw napagwapa karon nasobra sa ina ati pres di na matakom iyang baba sige lang nga kay iyang takomon yung baba mapiyog sa diyang bata. Grabe ha. Grabe ha po na nung pagka... Gabi ha pag inatay pastilan. Nag-agi pa biya na ang mata, nag-agi pa kanang aping. Grabe lagot kay banay sa ipahiwa na. Ipatangkas. Ipatangkas. Ipatangkas niya kung paralitan na natahi na to. Sa pag tangkasan mo, mag-isip pa lang mag-danit mo. Bitaw, oy, dili, kani bitaw ang pagpausap sa naong Goliath, dili biya kayo. Para na ko ha, ang ka, kadili kay kukuha na, pero kung matod pa nila kung nakay kwarta kanang kuan kuno kundi ka magwapa kay kuno kanang okay na tingali kun Di man panalitan ilong nimo no dili lang katong inject nga murag murag wis. Oo. Murag kang witch. kato na lang silikon Silikon lang. nga itaod itaod ana pero kanara akong ganahan o kana lang Sa injection. O, dili ko, anak. Kana lang, kanang makuhaan ka kanang derma para maninot imong kutis. Kana, okay ra. Tinood na. Oo, di ba? Bam, unsay mabasa diha nga di usbong naong bam. Abrihan yung mga balaang kasulatan. Abliha, bam. Ari sa Genesis 1. Balaang Old Testament, Genesis 1, versikulo 26. Unya, mingon na usab ang Diyos.
buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ano na sa Genesis, ha? Muirog ta dito sa Salmo. Salmo 49, 18, ngaris 20. Busa. Hansa. Salmo 49, versikulo 18 ngadto 20. Bisan pag matagbaw ang tao nining kinabuhia, ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya ug mutipon siyang katiguangan didto sa kangit-ngit nga walay katapusan. Dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao, mamatay gihapon siya sama sa mga mananap. Ako ning gibasa primero gikan diri sa Genesis kay niingon man ang karon sa pangutana ni Gil unsay Gil Nagyaw-yaw man kay unsay Oh, sila butas parituki ba? o sumula ko Gili ha para ni Gile para ni Gili Dilmar usa kuno labot sa ritoke. Tukay ba na. Genesis 1 versikulo 26 unya mingunaw sab ang Dios Buhaton nato ko ang tao sama sa sa atong akong dagway. Entonces, wala kay katungod sa pag-usap kay dili man kay gabuhat. Kana. Nuuman. Tino yun na. Onya, Tanda ko ng mga parituki. Nga no Katulog sa pre, labot sa parito. napadiri ba mo? Napapagid ba mo? Ah. Kung doon na kay babay usa-usara, ayaw doa. na kisa may gipadungog ana. Na ba na? Robinson o Gaisano. Tindog sa gilid dito. Asa na kag pag? Ikaw na to, ma'am. Sa Genesis, Sige. gingon ang Ginoo nga buhato nato. Apan mangutana ka mo Goliath sa Old Testament, Genesis ningon nga buhato nato ang tao sama sa tong dagway. Mutana ka ate pres nga ningong buhato nato nga Dios samahan naman siya. Nganong kinsay ang ging nagbuhato nato? Ang iyang anak. Mao na, kay diha naman na ang Oh, ato. na may mga matao kung mangutana nga wa pa man kuno si Jesus. Ah. Si Jesus ningon na wala pa buhat ang mga dagat ng langit na Na anak siya. ko, oh. Murag siya mo'y architect kauban siyang amahan. Ah. Karon, kay gibuhat man tas Ginoo, abo diri sa Salmo, kung matagbaw kuno ta, matagbaw to kay gwapa na ta kaayo. Kung nabatan-o na tagbayo, murag matagbaw na ta. Gingon gusto mo sa linya nga mamatay man gihapon. Mamatay gyapon Oh. tanan, mamatay man tanan. Bitaw, Ang tao sa ato pa ba, Why ang is it? tao wag gyud katugbawan sa. Ang ako, pero gingon ba diri sa Salmo, bisag matagbaw pa ka, gingon ba ya? Apan katong among kuan, apuhan, eksakto tingali tong iya, o kamoy patimbang-timbango na ako. Bisa matagbaw pa? Dili nga ako apuhan nga babae ba, eksakto tingali, kaya akong apuhan, naamon to'y gweter, hangtod nga namatay siya, naamon to'y gweter. Oh. Ging na siya nga, operahan siya sa akong tiyo, naamon lagi kwato, operahan siya. Katubang linya nga akong isulti ninyo, Ah, nga lagi. ako apuhan nga, ayaw nighilabti kay hinatag dis Ginoo. Kana sa gagmay pa ming bata. Karong niinidad ako karong magdad ako si Tinta na among silingan nga puti na kay buhok. Pangalan og Miss Veronica Vasig. Nindot po diyang linya. Wala gi ka magpatina sa imong buhok, Ma'am Veronica sa ayaw kay abi plus Ginoo wa ko mudawat siyang gihatag. Ah, nagkabugil kay pare, magpatina. Ikaw kulo pagkatapos open po. Tinawag ka ng pare sa CCTV. Tinod daw, tinod. Bagos kada bis bago. Lain kita tao lain mo gutag opinion. Ay, lain. Lain-lain Oh. daguan. Pero yung mga magsuko gino di Pero ang okay ra na inana, Bamsa. Pero kanang duhaon imong uyab, lisod sa kinay. Bali baruga. Ato na. Dako, dako kay tagasto. Kanang gingon ni Gili Gulyat, no? Kanang gingon ni Gili Gulyat. Atong sildo kausara, duha ka tuyok ra. Kanang gingon ni Gili Gulyat, mga mo ganay na uso karon kanang gingon bitaw. Amo to eksakto ba kung termino ate press. Ug gamay ra kuno ka og kanang usbonon, tawag ko rin siya enhance. Enhance lang gamay ra kag usbonon. Ug balik kas kakaraanan, moingon man gupod nga ayaw naghilabti, imo ng trabaho, imo nang hilabtan. Dili ka dang okay raman tingali ka nang gamay lang ba nga kuan sa imo. Pero kanang sobra na nya gwapa na ka magsige. Pigi Pero pagapagwapa. mangilad na noon. Bati mo nung Katong istorya sa akong miga nga Ano naman, paras na ako. Dili mo gusto expert man. Ay nya labi na ang imong gamito nga doktor dili gyud kuan dili gyud
dili gyud kuan ba? Expert ba, dili Oh, ba di naman? Nabi tayo mga artista, na may mga kuan ka ng mga doktora nga. nanungnaw. Doktora siya, may siya usab og mga naong sa iyahang mga kanang kliyente. Pero siya, di uwag yun mo usab yan. Bisan ba sa kay siya sa usap or Juliet? May sa kinamuto niya. Di, tanawa, di ba, maori. Ang kani ko nung Why kausaban? ang kani ko nung pag-usab nako ipungtanan sad nga sa kamiga sad nga beautician ingon siya nga kanang dili man tayo masuko ang Ginoo kay imong gi-enhance sama ba sa kanang naitanaman sa buwak flower garden imo lang abunuhan butang Oh, fertilizer arumahin para yun. mo tambok Oh, o di ba arumatambok. tingali masuko ang ana pero kung sa basic God kanang giingon nga buhaton atong dagway sama sa atong tao sama sa atong dagway mura man gud kuno imo kuno example pananglitan ko nagtanom si Goliath og saging bangan ibto nako masuko sa di ba nako ang binuhatan yaman Tunaw na. siya ba nagtanom ako ibto ng saging masuko gyud siya kay murag ingon ana karon Kaya pareha na mapatransplant ko mga kinatao, inana. Ka namin sa iyo Kana kayo. may kuan maayo kanang maayo. babae Kanang babae lalaki, nga magpababay. Oh, ilang ipakuha ang kuan mo na dili. maayo. Para na ako dili. Naamday, Mo na dili. naamday amiga na Ate Pres. Oh. Diba, ninumdum ka atong Oh. kay kuan, nagmahay gyud siya. Mahay ko mano man lan Kay baho ko no eh. Okay, Baho kada kayo. kuan ikuhaon man to. Oh. Kuan. Baho ko no kayong iyang katong inusab sa kuan. Lain ko no kay baho, Nagpahinga siya, nagmahay para gyud sa siya. babae ba? Oh, nagmahay gyud siya. ang katong istorya ko na dunggan lan wala siya nagpausab Nga naman niya. nagpalit lang kuno siya og kanang mura-mura ba lang og naong Yeah. iyang gihay-hay Uy, nawa ko kay kitangag sa ero. Hoy po ya. Balik ta sa Balik sinder. ta, Atong lay kaingon nga, Inday, nagpausab ka man karon, so nigwapa ka na. Ang pangutana, nigwapa na ta karon og kanang nausab sa datong batasan. Mao na. O kana sa mga ingon ako otro ra sa usbuno ni akong batasan. Correct. Diretso lang istorya nga kanang na ang importante manggod kung naamong panultihan po sa among katigwangan at pre sa probinsya nga unsa kunong barog ang tiyan nagturog. Kana. Unya mag-unsa mo kunong itsura ang batasan kuno dili makaog iro. Kana. Ano yung mga panultihon dire sa among kakaraanan sa bukid? Ah. Oh. Mao sa barasad sa panultihon ba nga mag-unsa maning ako akong luyat na. Undi kita. Hindi eta. Hain mo na tanaw. Salamat mo managating tulumanon. Kore ko ang paso.